and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Storyahin na na ninyo. Nya, unsa naman Mirasol? Nangluod ka, tay? Okay nga no. Kinsa may mahimuot ining inyong desisyon, ha? Kamu ra may nagbutbot. Tay, pasensya na gid kaayo. Ayaw na lang pang luod, good. Ato na ko ng istoryahon. Ako, Mirasol, lawom kay akong pagsabot ninyo. Pero kanang dili mo konsultan ako, nya, moderitso lang mo sa inyong desisyon. Wa ko malipay. Way lami. Ako'y mabutang sa dakong kaawawan kung pamalibaran na to ang mga tao nga atong giimbitar. Sabta lang sa intahon mi, tay, uy. Lisod man sa kayo atong pugson nga badak antas kasto. Maikog sa tandindo nga ato gid siyang pugson, tay. Mayo na lang ganina nga misulti siya nga layo pa. Kaysa dool na nga mas daghan patag na ingnan na. Ang nakasayop manggod anang dindo kay siya ray miingon nga ingranding kasal. Og mugasto siya bisag pila. Unya karon kalit lang na usab. Maubitaw na ngayo siya dispensa nato, tay. Magsabot na ba itong gikinahanglan ba? Di na lang gud na nato dakon ang issue, good. Unya, unsaon na naman tong mga mayor katong mga konsehalis. Mahimo man o kami na lang mo ingon anak, tay. Aron sa dili na kamahasol sa pagsulti pa nila. Ay, pastilan. Dili bagid lalim Mirasol, ha? Ang pag-ingon ba? Balibala nimo, sanong na niya, imong inaon. Mahugaw niya sa bakakon. Kung balibala nimo mga tao nga atong gisaran, bakakon tanan. Wa lagi na'y kaso, tay. Total layo pa man sad ang maong kasal. Daghan na ginakugwa mo yun ni ini eh. Daghan kakugwa mo yun eh. Naunsa mas dindo eh. Napiki mo siya nga daghan kay bandi. Ayaw pag-ingon anak, tay, uy. Kalain sad anang pugso na to ang tao nga misulti na tinuod nga naapiki gud siya, ah. Pasabda lang ko kung unsa ginahitabo ang dindo. Kaya di magkatahuan ko nga wasi kwarta. Ha? Usa ko na sa pinakadato din sa atong lungsod. Ilado ka ilang kaliwatan, sukal pa kaniadto. Tag-ila na noon. Tag-iya ba islang ka lang, gitawag ka lang, Villa Casa. Wa lagi tay lalis, anak, tay. Pero lisod lagi kaayo ng mamugustang dindo. Kita namin naglali sa rin, Kahi si kikog utay, uy. Maamo kay inyong desisyon, hala. Bahala mo diya. Wa na ko'y mahimo na Mirasol. Kung unsa inyong gusto, hala, buhata. Og di na ko manggilabot alang inyong kasal. Way lami. Mga way ayo. Mga way kaikog. Ay, Jerry, sige ka man lagyaw-yaw diha, Way lami. Ikaw sad ba? Wa jud kas lugar nga modayon ka kasuko diha. Tungod lang kay dili matuman ang imong gusto, magyaw-yaw na ka diha. Oh, unsa ko tayo sa lugar tintay? Dako ko og katungod. Kay, amahan man ko. Angay guys lang magpasalamat na ako kay gitabangan ako sila. Wa ko manangpit og lang pitsi-pitsi lang. Ha? Kabut si pitsi-pitsi. Pichi ba? O ka lang inato-inato lang. Ka lang tabi-tabi lang ba? Oh, Oh, mga halang dong bisita nga akong gipangdapit. Di na kay pitsi-pitsi lang. Unya karon ilang bakwi o ng ilang pagpanghambog nga ingrande. Oh, baya Why ka, mindset? Jerry. Samtang wa pa na matagi silang mga invitation card ka ng mga pichi-pichi. pitsi-pitsi. Matawag pa ng way klaro, oy. Unofficial pa ka na. Hilam tintay. Ikaw ba? Ikaw mindset eh. Ako naman hinuon. Official si mong kagaral. Ako mismo may misulti sa mayor. Sobra pa to sa official. Kay amahan ko sa kaslunon, amahan ko. Ay, para nako, no, dili gidaanging lalison do. Total, kalipay man na sa atong anak. Bahala na tintay. Kung kaslo na sila, kamoy tambong. Saba ka diha, Jerry, oy. Nayabag ka naman siguro. Tungod lang ang mga butanga magluod-luod ka na. Hilak. Sorry, may umbo sana.
Kaysa niyo, may umusa na. Dako ka ng kaawawa na to, ilabi na gid na ko, mindset ba? Ayaw ra gud pagbino ang Jerry nga dili ka mo tambong unyas kasal. Bida gini. Kay kung imo gani ng buhaton, ayaw na lang yung puyo din ha. Mas may pagmulayas na lang ka. Usa! Palayason ko nimo. Mindset ba, mindset? May nang mulayas ka, do. Balik ka sa inyong probinsya, do. Kay dili ka angayan din, he. Kay unas tanan, dili ba siya di imong bay? Kang Mirasol man, eh. Bisag unsa pa na inyong isulti natin tay. Wa ko mahadlok. Bisag inyo pa kong palayason. Baday, hilak-bihilak. Hilak-bi. Matiag naong di mo. Baya, no? Ikaw, Jerry, no, nagpaila lang yung kangawa kay hinungdan nga alagad sa simbahan. Uy, nung Di ka maayong amahan sa imong mga anak. Kay ang imo ragong gusto mao'y matuman. Pida eh. Wa kay pagbati o hunahuna. Nagpakauwaw ka lang. O dili ka maayong ihimplo sa katilingban. Tigpakaron ingnon. Uy! Nahimo na ginanglalis ni nanay og tatay ang inyong kasal, Mirasol. Nganong nipasalig man na sa dindo nga ing grande gyud. Nya dayto himuon na lang ninyong simple og giano nga kasal. Wa man unta nay kaso ming ba? Nangayon naman sad og dispensa si Dindo nato. Kay unsaon man sad kun nga napikihan magid sis budget karon. Ang gikasukan ni tatay kay nganong ikaw pag mo gasto sa inyong kasal. Nga unta, si Dindo magyuangay maning kamot ana. Wa lagi nay kaso, nasabutan na namo. Misaad man si Dindo nako nga sere mo gasto sa tanan. Pero sa pagkakaron, ako lang unay mo tabang og gasto kay ulian na sad unya ko niya. Wala nakadaot diha. Paingon yun na sa tabla ang tanan. Ayaw mo pag-ingon ana, uy. Wa may kalainan ba bisag kinsa pay mo gasto namo kay mahimo ra man gyapon nako siyang bana. Pero siya Rosad Mirno, ikaw gyud mo gasto sa tanan sa inyong kasal, ha? Unsa? Wag gyud na siya kwarta karon. Na, di na natuhisgutan pa, Ming. Kaya ako nakabubuton nga mutabang gid ko. Ug usa pa, amo ning desisyon ni Dindo. Ug wa mi nakitang problema sa among nahimong hukom karon. Aw kamo good. Wag gyud magbuot ninyo kung sa inyong desisyon. Pero si tatay, nang luod baya gyud to. Ako ra unyay ama-ama ng tatay. Sao man sa gunang tiguanga luoran man kaayo. Mingon baya gyud siya nga di gyud siya motambong sa inyong kasal. Aw, wa na sa ko'y mahimo ana kun ipataas gid ni ang garbo. Labad kay kung ini, Jo. Wala tayong himo tungod kay may pabor na gyud ang korte ngadtos mga Alvarez. Og nakapwesto na sa mga ilang mga tao sa kasa. Sa dilan din. Mabawi ang gihapon na ito ang kasa. Sa sumlis akong mga abogado. Di mo liho kung di tingalan. Sayang bitaw din kung di gyud na ito mabawi ang Villa Casa. Ay, napikihan lang yung ko karon, Jo. Pero sagdi lang, may higayon rin unya nga makabawas ko ni Mr. Alvarez. Nya din. Naibaw na sila si Mirasol bahid ang hitabuha. Huwag ko magsaba-saba niya na, Jo. Di ko gusto nga may bawo sila niya ng balita. Ibalita beto sa mga pamantalaan nga naan na ilaing tag-iya ang Villa Casa. Sagdi lang. Kung makaibaw sila, wala ko mahimo. Pero mito, gyapon ko, Jo, nga mabutang higayon nga ato na sab unya. Makabawas rin unya ta ni Mr. Alvarez. Bitaw. Ila pa ron din. Pero maabot ang higayon nga ato na sa punya. Ay, lingkod. Dali mo, syo. Olo, lingkod. Salamat, Ming. Salamat, Ming. Kadiyot ha. Manaog na turon si Mirasol. Ako na tong giingnan nga naa mo. Oh, salamat kayo, Ming. MKS. Same case. Ming, kayo, salamat. Tor. Oh, ngano. Naman di si Dindo naglingkod sa kusina. Tanawa. Usag din ay. Nagpasiplat ato. Ay, nagtagda. Bahala na siya, siya. Ala, mura na mag-isog kayo, Tor. Syo.
Paulo, di ako na mo ha. Kaya akong sakon si Mirasol. Ah, Sige, Ming. Sige, Ming. Dagan kayong salamat. Ay, ahay, magkamayog. Ano na lang mo sa Teres magpaabot? oh, mas mayo pa. Lagaw siyo. Ano lang ko rin yung magpaabot ni mo. Kuyog na lang ni Reming sa taas. Sige. Mukuyog lang ko ni mo, Ming. Tana, di lang ka, Paulo. Way ka sa Ming. Ming, tada. Puro naman kong iring. Ano, tana. Ay, kumpiyansa mo, na bulldog ko pa Ming. Ay. Uy, my goodness. Iso kay tinanawan ako sa dindo. Uy, niya siya paingunin ako. Niya awards na. Di ano sa mo? Ah, Asam to pa ingong solusyon? tuwa din, gina ni Reming sa Teres, bangag sa ilong. Usa ba yung toyo nyo din, nga magsige man mo og anhi din, he? Kapilan ta mo pa si Dan, eh. Nga di na mo anhi din, he? Wala kasuko din. Total waman may daotang gibuhat din eh. Unsa lagi inyong toyo? Awara gud. Niya may kay misuroy lang may. Mga suod baya na mo na sila si Reming o si Mirasol. Bangag sa ilong. Pagtarong mo, Paulo, ha? Mga kahit mo ko. Gituyo ginin ninyo. Ha? Aron nga, maglagot ko ninyo doon, tuyo na ninyo. Uy, WDO. So na, Wa din oy. May kinitubag na. Ano kung maglagot ka na mo? Nga wa magyud tawo mi daw tanggihimo. Bangag sa ilong. bangag sa ilong. Kinahidin niyo pagsigig ani din, he? Nagpailalang yun na, nga wa mo'y respeto na ko. Den. Maya mo ba nga, di lang ta maglalis din eh. Ha? Minaw, ha? Bantayan mo na ako, ha? Makita unya ninyo. Kung unsa ko, kung may maglagot. Masuway gid unya mo na ako. Ha? Buang ni tawhana da. Nagnis siya'y sakit sa utok. Pero, wag yung kumahadlok ni mo, Dots. Kung ako kanimong hagiton, bantay lang yung kanako, di takasibugan, bisag unsa pa'y may tabo, bangag sa ilong. Unsa may ako ikaalagad ni mo, Lucio? Wa, Mer. Nangumusta lang ko ni mo. Aw, okay naman ko, Lucio. Maayo naman ang among kahimtang din, he. Nindota dinis inyo, Mer, ay. Among gaway kayo nya, presko kayong hangin. Nindot kayong mga talanawon. Labi na ang mga namuyo din pulos gwapa sa manimo. Aw, Oh, come on. salamat, Lucio. Kanang, Mer, Hmm? may mo ba nga inviton o niya tikag panihapon? Ha? Unsa to? Inviton tikag panihapon. Ngaon lang gud ta. Ganahan bagay balbakuwa. Na may balbakuahan special dolos merkado. Ngaon yata. Kanus aman? Kung mahimo karong alas 6 sa gabi. Mubalik na dayon ka. Balik dayon ta ba kanang dili ta magdugay. Nakasabot ako. Pero okay na ba ni mong kuyugan ako si Riming? Ako siyang kuyugon? Aw si Riming? Aw sige, boy ka sumil. Mas may noon kuyog si Riming. Sige. Karong gabi kuyugan ka na mo. Basta alas 6 sa gabi 6:00. Lamat. Sige, Mir. Lucio. Pero pasensya na gid kaayo ka ha nga. Dili ko katagad ni mong maayo ron. Naman sa kukoy bisita gud. Naami lakaw ni Dindo. Magistorya lang unya ta sunod higayon. Aw sige, wala ka sumil. Sige, Lucio. Biyaan taon na ka din he. Magkita lang unya ta karong alas 6 sa gabi Bida na mo siyo. Anong nanging bitar ng kaon nga, wa man nagkikwarta, bangag sa ilong. O kamon. Buha nga sa doy. Nakalitan mo ko sa akong gisultator. Tungod to sa akong kulba. In the air, at the air ar. MNDR? Wow. Unsa man na? Muna diharon. Rangarang kay di kitaas.
Asam ka tagkwarta ini nga war bagyo tayo mga singoy. Mao lagi na akong giingon ni motor. Gaunta andam tas tanang higayon. Saan saan mo ba? Saan saan mo? Nagunahuna unta ka nga wa kay kwarta. Ano yung nangimbita ka nga naibaw na magyuta ka nga wa tay mga sapi? Bangag saylong. Oh, come on. Aw kaning tiksan na lang atong riming oy. Tunguno na lang nato nga ipa-cancel ang una ang atong nga ang kanang among balbako karong gabi. Paskang mawa sa nimo suoy. Paskan. Nanaspas kang. Di na mahimo, di na mahimo. Di mahimo nga imo ipakansel. Nung sabi ka. Mangita na tagpagi nga doon na tayo kawaman. Kinahanglan nga barugan na lang yun na nimo. Mangita lang yung tagpagi nga makakwarta kita karon. Bangag sa Oh, ilong. come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!